Sa gawa sa nasod mga kailan si US President Donald Trump nilugway og 5 ka adlaw nga hulga nini nga airstrike sa mga power plants sa Iran kung dili buksan ang Strait of Hormuz. Straight to the Kay una na mahigalang mihatag og ultimatum si US President Donald Trump nga ablihan mahigala ang Strait of Hormuz nga gisradaan sa Iran aron mga kaigalaan nga mobalik sa normal ang pagkuha og mga produktong petrolyo dito sa Gulf countries. Ang problema 48 hours nilapas na mahigala wa mga kaigalaan mo dayon si Donald Trump kay nilugway siya og laing 5 ka adlaw. Matod pang Presidente Donald Trump nga iya una mga higala nga nilugwayan og 5 ka adlaw ang warning nga airstrike sa mga power plants sa Iran kung dili buksan ang Strait of Hormuz. Tungod kay matod pa giingong dunay maayong kalabuan sa ilang dialogo. Straight to the point. Apan ang Iran mahigala mi dinay. Matod pa si Iran why nahitabong dialogo. Ang kanang pagtagad lubutaga mga sukid paminaw. Ingon si Trump nga wala sa nako idayon ang 48 hours kay maayo ang resulta. So far sa dialogo, very good. Matod pang Trump mga sukid paminaw, murag do na sa nasabutan na. Pero ang Iran miingon wa may dialogo. Isura ining kalakiha mahigala tagan tanig pagtagad nga buntagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.